So batol pa sa atong gobernadora nga di nato lisod-lisoron ang atong mga dialysis patient, hilabi na sa mga kabos nato nga mga pasyente. So dunay dugang dialysis center ang ablihan alang sa mga Subuanon nga mga dialysis patients sa sunod tuig, mga kabombo. Kini human nga gi-negotiate na karon sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo ang Medtronics medical supplies and equipment alang sa installation o maintenance sa 45 ka mga regular hemodialysis machines nga ipamutang diri sa Camotes, Bantayan o Balamban District Hospital, mga kabombo. Ang mga dialysis patients nga nagpuyo sa mga kaislahan sa Camotes o Bantayan dili na kinahanglan pa nga mulabang pa og dagat aron madialysis sa mga provincial hospital tungod kay gipaningkamutan ni Governor Gwen Garcia nga dili na maglisod-lisod ang mga pasyente nga mga dialysis, mga kabombo. Mga pasyente nga gipang dialysis di na maglisod-lisod. Ang Balamban District Hospital dunay napulo ka mga dialysis machines. Hinungdan nga nagplano karon ang Kapitolyo nga modugang og 15 ka mga dialysis machine aron mosilbi sa mga pasyente. Hilabi na nga ang Balamban usa ka strategic location sa Midwest part sa province of Cebu nga diin accessible siya alang sa mga pasyente gikan sa northern o sa southern areas, mga kabombo. Mato pa ni Governor Gwen Garcia, nakigsabot na siya sa Medtronics and RCV Construction nga unta sugdan dayon ang structural works aron dali ra nga mahuman og makaserbisyo dayon sa mga kabos nga mga dialysis patients nato, mga kabombo. Samtang si Jonah Brigida Navarro, ang General Manager sa Medtronics, nagkanayon nga ilang bisitahon ang mga lugar nga ilang patukuran, pagatukuran sa unang semana sa buwan sa Disyembre aron ilang madiskasa sa RCV, ang architectural construction, mga kabombo. Nakinumdum ko kaniadto pagsona ni President Bongbong Marcos, ningon siya libre ang pagpadialysis sa tanan nga mga public hospital. Apan na nahitabo karon magkarakara ang atong kabos nga mga kaigsuonan sa pagpadialysis tungod kay dili tanan public hospital na ay dialysis. Dili tanan public hospital na ay dialysis. Unya, ang uban pod ng mga public hospital nga na ay dialysis sama sa Argao, sama sa Karkar, matod pa kuwang sa mga kuan. Kani ang tambal nga iturok sa lawas sa dialysis patient, mga kabombo. Papaliton pasla sa gawas. Unya, way kwarta ang kini mga dialysis patient. So, magkarakara. Bisan asa lang mo adto manghulam og kwarta usahay maabot rig bumuradyo manghulam og kwarta kay matod pa kini ag ilang ipalit og mga dagom ug uban pa para itusok sa ilaha karog bukton aron madialysis siya, mga kabombo, kay kung di madialysis sa usa ka semana manghupong. Nato one time nga nanginahanglan siya 1.5 ngadto sa 2,000 aron ma-dialysis siya, mga kabombo niya. Sa usa ka semana kaduha siya i-dialysis. Nanginahanglan siya og 2,500 ngadto sa 3,000, mga kabombo, para ma-dialysis in town sa taluya in town sa kuan. Kini ang uban nga mga dialysis patient nga mga pobre madindi in town panghulam og kwarta para lang gyud ma-dialysis. Atong Vicente Soto, matod pa ang dialysis sa center gi-renovate. Mao na nga nahunong ang pagpa-dialysis ngadto sa mga pasyente diya sa Vicente Soto kay kasamtangan karon gi-renovate, mga kabombo. Sige. Onya